Nakauyab ko og puti, gwapa. OFW siya. Wow! Pero pag humana mong ana-ana, has ka namang katula. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang mga followers o viewers ning imong programa. Usapod ko sa tigpaminaw o tigtanaw. Nakahuna-huna lang pod ko sa pagpadaning akong kaagi sa pamasin nga makuhaan pod og pagtulunan sa uban. Especially sa mga kalalakihan diha nga pataka na lang intawon og tuplok. Basta gwapa, makaana-ana lang, okay na. Minyo na ko DJ Sam, pero nakauyab ko og usa ka OFW. Sana pa siya sa gawa sa nasod. Sige mig-chat-chat. Hangtod nga nakauli na lang siya dinhi sa Pilipinas. Tuod man na sa iyang pag-uli, nagkita gid ming duha. Naulaw pagani ko sa iya DJ Sam kay tsuraan gid siya sa personal. Puti. Ako siyang giingnan nga mag-lodge ming duha. Wa pud siya mibalibad. Maong nanulod gid mi sa lodging house. Sanaan nami sa sulod DJ Sam. Nabuhat gid namo ang tanang gusto namong buhaton. Tanang giplano namo sa among chat-chat. Nabati gid nako nga gihidlaw gid in taon siya taman. Kaysa dihang nitira nako sa iya DJ Sam, grabe gid in taon niyang gakos sa ako Unya nagpamaakpas unlan. Ako sab murag nahurot gid ang akong kusog atong higayuna. Pero pag uli na ako DJ Sam, diyang naan ako sa balay, napansin ako nga murag katul-katul man ang akong tabadidoy. Pero wa na lang nako pansin na DJ Sam basin og nagkataon lang di ay to. Gibaliwala na lang nako. Pero pagkasunod adlaw, lain na sab nga bugno sa kama ang among gibuhat niya. Ug pagkahuman DJ Sam, pagkaugma, gibati gyud nako ang akong gikahadlukan. Wa na'y hunong ang kakatol sa baba gyud mismo sa akong tabadidoy. Ug hangtod nga naanay nana nga mugawa sa akong tabadidoy DJ Sam, ug sakit na kaayo ang akong puson. Hilabihan jud ang akong kabalaka. Kay kahibaw na gyud kog unsa ning sakita. Kaning sakita ni Noah gyud makatabang nimo. Ulaw pa gyud kaayo mo palit og tambal. Maayo na lang gani no kay napangitaan ra gyud in taon akong diskarte ug na maayo ra pod. Maunang sa mga kalalakihan diha. Proud kay ta, diba, nga makauyab ta gwapa, puti. Pero di gyud ta kumpiyansa. Kay basin di ay, ug daot na siya. Karong DJ Sam no, shot na pud siya sa kuha, magkita na pud ming duha. Paniguradong gusto na pud siya bugno sa kama. Pero murag makatagaman, kay bag-o pa gani na